Canavid sa lalawigan sa Eastern Samar, gibuksan na ang 6th Annual Giant Lantern Festival nga gipahigayon sa ilang Great Park Plaza. Gisungog man sa daotang panahon apan daghan gihapon ang mga misaksi gikan sa nakalain-laing dapit sa Region 8. Ang tinuig nga kompetisyon sa Giant Lantern Festival usa sa mga giatingan dili lang sa mga tagalungsod apan lakip na usab sa ubang dapit sa lalawigan. Nagsilbi na usab kining panahon aron magka-bonding ang isig pamilya, managhigala ug managhigugmaay. Kaysa dapit, mabatyagan ang diwa sa Kapaskuhan. Mato ni Mayor Vilma Aseo Hermino sa lungsod sa Canavid nga ang maong kalihukan daw nahimo ng kabahin sa kultura sa maong lungsod nga sa matag buwan sa Disyembre magpugi na ang mga barangay sa pag-andam sa ilang maanindot nga mga entry alang sa Lantern Festival. Ang mga parol migamit sa mga used plastic bottles, mga bunot sa lubi ug uban pang mga recyclable materials. Makadawat og 200,000 pesos ang grand champion, 150,000 pesos ug 100,000 pesos usab ang ikaduha ug ikatulong ganti, samtang 10,000 pesos ang consolation prize.